Mga higala, kumusta? Ug karon nia ang naghinapos nga mga sumpay ning atong sugilanon, Larawan ni Manuel. Niana ko tanto sa maong larawan ni Manuel. Kangitngit dinhi. Ug wa ko nakita. Ako sugtay niya. Nganong daw sa layo kayo kini akong gisubay. Og kangitngit. Wa ko'y makita bisan gamay kahayag. Eman! Emmanuel! Eman! Emmanuel! Ni ako ano naman ka. Pakita na ako. May kahayag na akong nakita. Emmanuel! Sandra, ikaw ang mahal ko. Eman! Eman, buhi ka! Oo, mahal. Buhi ko, Sandra. Apan nganong nisod ka man dinhi? Dili ka na makagawas. Makagawas tang duha. Di ako para luwas tol kag gikan sa kadawatan ni Denver. Busa dali na. Wa na tay panahon. Eman! Unsay nahitabo nimo? Dali na! Hapit na kita sa gagaan! Sandra! Sandra! Unsay nahitabo nimo, Eman? Ganubintay kay imo mga mata! Sandra! Dali, Eman! Dali! Sandra! Hapit na kita sa gagaan! Dali! Eman! Dili! Eman, sa nahitabo nimo! Dili! Nganong imo gisuyo imo mga mata? Eman! Emmanuel! Eman! Liwan! Milapos ko! Nagagawas ni Eman siyang larawan ug dako na siya! Emmanuel! Dili! Apang anong nahitabo kini? Nganong migay ang imong gawas, Emmanuel? Emmanuel! Pagmata! Dili! Nang bibing! Mami Berhelia! Sa Eman! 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 Dili! Ngano wala man maginawa si Eman? Dili siya pwedeng mamatay! Dili! Kinahanglang mabuhi ka, Eman! Dili ka pwedeng mamatay! Dili! Ah! Day! Nagbibig sa Eman! Ah! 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 Oo! Unsa mo kay day? Unsa ko hitabo ah? Buhi si nung Eman day! Oh, nang bibing! Tinuod ko na naa sa sod siyang larawan! Oh, nang bibing! Buhi sa Eman! Ang naluwas ko siya! Niya na siya nang bibing! Apan sa Eman ang... Dili na siya bumata! Eman! Ah, unsa? Unsa may nahitabo na niya ay? Murag wa na'y pinitik ang iyang kasing-kasing nang. Unsa lan? Ano day? Dili may mo mamatay si Dog Eman day? Nang bibing, mahibaw si Mami Berhelia nga niya na si Eman. Ug nahibalik na siya. Ah, ha? Pagdali na ng bibing. Ah, oo, day. Ah, pero ikaw, day. Ako na'y bahala niya. Ako na'y bahala ni Eman. Kinahanglang mahigbatas siya nang. Ah, oo, day. Sige, day. Eman! Emmanuel ko, pagmata! Mahal ko ikaw, ayaw kong biyahe. Ang imong hawk ang makapabuhi kang Emmanuel. Usa ka to. Ang tingog ni Amina. Ang tingog sa tingog si Amina. Eman! Nanugo ko ang tingog. Eman, mahal tiga, Eman. Ayaw pagbiya. Ayaw paglangan, ayaw huwatang namuhangtik ang orasan. Eman! Emmanuel! Eman! Nganong dili ka man gihapon mo mata? Nangkan ko na ikaw. Buksin na ang imong mga mata. Ngano man? Ngano wa ka man gihapoy panimuot? Maluoy ka ibalik ang pinitik sa imong kasing-kasing, Eman ko. Eman! Oh, Emmanuel! Emmanuel! Nahigmata ka na, Eman! Ah, Eman! Sandra, Eman! Unsay nahitabo? Unsay nahitabo? Anak ko! Eman! Mami Brillo! Eman, anak! Mami Brilya, nibalik na si Eman. Niya na siya. Mami Brilya, buhi si Eman. Ginoo ko! Anong nahitabo man nimo, anak? Nagtuo mig patay ka na. Buhi ko, Mami. Hugni ako. Nibalik na ko nimo, Mami Brilya. Salamat! Salamat sa Ginoo! Buhi ang akong anak, Diyos ko! Mami, Anak, Emmanuel! Ay, salamat nung aning balik ka na dang. Kasalbahan ko dinong dimber. Dili ko makatuo nga iya kining nahimo. Mao kani kamatuoran, Mami Brilya. Eman, iya kong gipatay. Iya kong gitago sud sa taas-taas nga mga panahon. Wa ko magtuo nga iya kining mahimo ri kanako. Ah, Dong Emmanuel. Anak, tungod sa gibati sa imong manghod, maong iya kining nabuhat. Pero dili makatrong ano, Mami Brilya. Ug misaad ko sa akong kaugalingon nga kung moabot kining maong panahon, apan nahitabo na nga nakagawas ko sa akong lanawan, ipanganti ko ang akong pagpanimaos ngadto niya sa iyong gibuhat kari kanako. Anak, Ug karon nga gawas nun ako, akong ipatagamtam kaniya ang iyang silot nga iyang gipatagamtam kani nako. Anak, Eman, da. Unsay sunod nga mahitabo? Sunda ang duha na lang kasumpay ning atong sugilanon. Larawan ni Emmanuel. Nagsulat Ace Chavez. Dalit kanato sa The Voice Drama Bisaya. Larawan ni Emmanuel.